afternoon, di Dimitri sa mong vlog or challenge. So, Dimitri, nagkuhan sa mong Alice Whisper. so, good luck. Afternoon guys. So, di Dimitri sa mong vlog dahil sa Whisper Challenge. So, good luck. Hi guys, good afternoon. Welcome to our challenge. Our channel. So, hi guys, good afternoon. Welcome back to our channel. So, di Dimitri sa mong Whisper Challenge. Good luck. Next word then oy buko. Ayaw, balik. Ang Ay, lagi. R. ang Second word. next word eh madali ay dugay kita. Pass. Last 2 minutes. Batay ka daw. Last reward. Ha? Lapas mo rin. 3 words like. Nini? Nani? Balay. Bilay. Diba? Palit. Balay. Bali. Balay. Bate. Balay. Balay. Ni. Balay ni Bilay. Libat. Last 1 minute. Lugita. Ha? Lugita. Lolita? Lugita. Lugita. Ang. Lapak. Nani? Ako po. Wala naman siguro ni. Imo. Ayos o. Mama. Ha? Touch. Mama. Dancer. Ay, lain na mong kagay. Maduol. Sumudok lang na ipangag. Maruan yung pangagod ko. Pus. Sa, pusa. Wama naman kayo nadunggan mo na mo pahong do. Sige, play. Di mo katawar. 10. 9. 4, 3, 2, 1. Wan na. Ayun na nyo. Utangin lang kayo gamay doon. Gamay doon. Mano ka? Ayaw dalawa na Mano ka? Pakan. Ay, dalawa no. Kumot ang papel. Banan. Motor. Manok. Manok. Maan. Makan. Bas. Makakal na to, mamakal. Libre. Ayaw nga po. Mangkong.
Si Tongpong. Bata ba siya? Makon. Manakon. Bayad eh. Balik. Maayokon. Manaygon. Manaygon ka. Balik. Maayong hapon. Kita eh. Oy, Balik. Maayong hapon. Maayong hapon. May hapon. gan. Last 1 minute. Kamusta naman ka? Kumusta ka? Kamusta naman ka? Kumusta ka? Naman ka. Ha? Kamusta naman? Hilay. Eh. Para ko. La. Awo, tangawang kuan ba? Kamusta naman ka? Kumusta ang laban? Kamusta? Ato na yung Pabuntag. Kamusta? Kamuta. Kamusta? Last 30 seconds. Kamusta? Ako lang tagan. Kamusta? Bas. Hagay. Last 20 seconds. Ay, ako lang ikada. Ako lang speed. Ikaw lang tagad. Magkanon. Imong. Last 10 seconds. 8, 7, 6, Ha? Imong mga Wala na. Mama. 3, Imong mga 2, 1. Wala. Ay, apil ito ng words ninyo daw. Apil eh. Suray. Let's quarter. Tara daw. One rin nyo imong mga mata. Nalangkat ang bagol. Nalangkat ang bagol. Pinayasan! Nalangkat ang bagol. Nalangkat ang bato. Bagol. Nalangkat ang bagol. Wala pa to eh! Sakto ba bungol? Di, kuhan mo to! Ay, may paglaban maka-answer. Pito maklit. Pito maklit. Di ko ano na mo? Kuhan ba? Oh, tanaw. Nasunog. Nasunog ang lata. Nilaloy. Kanal. Nasunog ang kanal. Nasunog ang dagat. Hindi mo kayo Kami magturot. Ako, gito ka kinis inato na ko. Di mo nagtanaw akong bakbakot. Sayaw ang kahon. Sayaw ang kahon. Taro ngayong babae, gwapo. Sayaw ang kahon. Nisayaw. Maminaw ka ko. Kahon. Nisayaw ang kahoy. Whisper. Abi. Ayaw pagtingog. Ang bilis. Sakto naman to tingog kinis. Oh, time ni mo kinis. Chill na kay kadong kay ka naka-abli. Mahiri ang bata. Na. Ha? Nahiri ang bata. Naglinog. Nahiri ang bata. Pas. Bukay mong baba. Hilak ang langit. Ni Hilak ang langit. nihayag. Hilak Nihilak ang langit. ang Langit. laki. Nihilak ang langit. Balik ay. Imo, di mo yung buka mayo. Imo. Balik. namatay ang Namatay ang ang pambot. ang
Namatay ang tambok. Namatay ang sagbot. Ay, di yung gamay. Kus giyamay. Tarong nga ba, book ka yung baba kayo, book ka. Strong girl. Hindi, balik ka. Pakiusa. Tarong nga. Ibuk ka, oy! Ayaw gumang! Ayaw gumang mo! Ang baba mo! Okay. Suranay! Pas! Sama na Mga anim tag ano eh. Kusgi gamay mong tingog. Ikaw may kusog kay tingog. Balik ka! Sama na, balik ka! Kus ka ba? Hindi na, yes, yes. Taro nga! Last 2 minutes. Okay. Kat. Taro nga. Pasoy sa. Taro nga, kus ka gamay. Kusog kay tingog diri oh. Ha? Hindi ba ka pwede makadungog sa? Okay, sa sakto harang. Sige, gamay yan. Dako og mata. Takom. Dako og mata. Nagurog ko. Dako kag mata. Hindi pa mo tangkap. Last 1 minute. 1 minute. Dako og mata. Uy, ganun na 2 hours. Dako og mata. Pas. Dako. Sakto man ang kanta Oh. man 3 minutes. Dako og. Last 30 Mata. seconds. Gi, taro nga lang. Balik na balik ah. Dahil na sad. Samre, dako og baba. Taro nga, basi. Mga ano mo? Taro nga. Uli, huwag ma-stop. Na-stop ni 3 minutes. 5, Nang 4, Manay! 3, 2, 1. Salamat Lord. Uy, sakto naman. Sequence na sad. Suki sa pildi. Kiss. Pili ito. Ano na? Kiss. Ayan. Is ilok. Ayan. Sagpa. Kada sagpa. Sagpa. Kana piti kita. Pite dyan. Sige, kinsa una. Pick mo. Kinsa Hoy, una pagawas. man. Usara. Ano po yun? Pagsagan mo kasi. Ipagawas sa inyo mga kalagot ha. Sa Usa man eh. Usag pa. Oh, kusog. Kusog ka hindi na magtaga di guman. Kaya mo uli na You are fired! Ari ka Trying din hard, but second night! Pwede na ana. Ganong piti. Manang ana. Pite. Yun, dahil mo sagpa dyan. Sagpa. Akin lang ang asawa ko! Lawas diri. uli na gumana.
Regalo na kami. Video isa, video isa. Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Oh, makapagod. There's slide. There's slide. So, maura to siya guys. Pildi gyapon mi sagod saon. So hope nga nalingaw mo sa among channel. So, challenge. Guys, salamat sa pagtan-aw ninyo sa among channel. Don't forget to hit the notification bell for more updates and more information. Please like and subscribe to our channel. Bye! Bye.